Mahuman jud. Ay, pakita ni makabanatag. Uy, pulos, oy. Wa pa'y kwarta, wa pa di pulos. Ang trabaho, sige, libod suro ng tibok, barangay. Ay, bukat ka trabaho. Besi, dapat mo trabaho, ani ako na lagi noon. Paita. Wa pa'y tarong trabaho. Di pa ko binlan diri o panudaan. Nainig uli, hasi-hasian ta kay mangita o kaon. Mas kabay naman ang yung... Ay, kung wa pa lang si ko, nagunahon nga ako as yung bana ay. Dugay lagi siguro kung nangitira ba. Hindi ko din tao, maluoy po ta. Kasi saan tayo nagkikito ang bana? Mahiman, wamang gyapoy ayo. Uy, sus ka puya. Ay, umpay, para batong container atong asahulon da. Maita mo ng bukit. Uy, may tubig. Adto pa ka sa silingan. Huwag tubig. Makapoy. Hanap pa sa kuya, wala na tanin mo sa problema. Problema, pero tingko to ma. Oh, maunigigutom ka. Unsaon man ko na. Nawa man ka magbili og para ipalit og pagkaon. Unsay kami sa sawa di mag-andam kay uli siyang bana kay gutumon gikan sa sugal tari o guban pa diha. Kina nagabot sa bana mag-andam ka kaon. Unsa may ako andamon lab. Nawa man kay hinatag nga kwarta para andam og pagkaon para ipalit og bugas, para ipalit og sudan. Ay dapat gani kana pag-asa ng container. Oh, ikaw kay pati bugata ako naman ang gani ana. Di mita kag pagi. Ayaw kong singka-singka ya. Di ka po na ko ng singka-singka ni mo ha. Nangita mo tagong pagi. O kaya pagsagong mong tubig. Dito ko, nang labada pa ko. Saan naman ako labada? Imo man gikuha pag dayo na mong lakaw. Kana imong sinagob na tubig ug imo nanong agon, mudukot niya na. Dukot na ako na ibo-boy. Noon ni mo nun. Sukol na naman dyan ko na mo. Di naman dyan ko mahadlok. So, kol, himala kay mo tubag-tubag. Sa una, iksinghag na ko, magkurog ka, nervyoson ka. Sa una ra to. Dili na karon. Karon inisungkal di ko nimo. Musukol lang dyan ko nimo. Matay, sukol-sukol ako no. Kini kong kumo, kundi kilapos, buktot juga. Wa ko nahadlok anang kumo nimo. Kapila naman ko nimo gihagit nimo kumo. Pero wa ko dyan kadapat garin ako. Ha? Ay ko kagita-kita. Kanang 24 kabagang nimo. Na, wala may igor kong kumo. Na, po ginang 24 kabagang nimo. Di ko mahadlok kay wala ko 24 ka bag-am. Asa ka nimo gipamurot imong bag-ang? Inani ba no? Wanam di tayo klaro ni magsige na taglalis kay wa kaya ayong pagkaasawa. Di ka mag-andam og kaon sa imong bana. Ako na hinan na way ayo. Otro pa kang way ayo pon. Nya unsa may gusto nimo mahitabo? Sa may gusto mo away gubot. Kanan duha. O kanan duha sige. Di ko wala mo. Di na mo ako ipasabot. Unsa man di ay? Mus na may winanit ano. Mas maayo pag ato na lang ning putlon o buwagon. Unsa may putlon tag buwagon? Sige, sulti unsa may putlon? Ang atong pagpuyo. Ay sus kana na dai mo pud ako gusto. Ay. Hoy, Ay, ako kadlok, ako mo. apas-apason ra pa rin tagmulayas ta. Kining mamana sa kagwapo. Guwapo. Tapos among grote kag giapas kuno bigbalik ka. Wa man sa juga ning layas, igo ra man ka nagsurong mo layas, ay naglakaw nimo, lakaw nimo sa tuong balay. Pila ra kalakay mo balik man sa ka. Di, karon. Ayaw ko pagkita-kita anak nyor. Di karon, mas maayo pa magbuwag na ta. Garaw mo dina, may radyo buwan na gusto sa mong baba nagikan di ako dogan sa pagkusa magbuwag ni moy. Kinaloy na lang ning ako kanang sod sa 5 katuig tag panagtipon aw tapo pag katuig. Ang katong 5 katuig dapat ilab. Ang katong gares sa 5 katuig kinaloy na lang to kay maluoy na lang ko nimo. Kinaloy. Oh, kinaloy. Nya sa buwan na ta. Okay. Oh, nya ang atong mga kayutaan. Aw, kana na dili. Atong bahinon. Sige. Bahinon. Oh. Aron di magsakit imong dughan na atong bahinon. Itong ato yuta nga usa ka hektarya, syempre ari to nako. Asa to tunas patag? Oh, kanina sa patag. Guys, iguanggon kog tunas lupa. Nya ako ha. Imuha to yuta sa sapa. Ha? Oh, sa sapa. Kaya tama ana yuta sa sapa kay imuha pa na makakutan og bas. Oh, imong mabaligya o di maportahan pa ka. Nya magbaha mo akong yuta. Aw, dili na ko na problema. Imuha na ng problema kung saan mo pagsolusyon nga dili mawagtang ang imuha yuta sa sapa. Ang kun anong kung pagkag yuta sa patag nya ang ako ay yuta pa jud sa sapa. Nya magbaha wan ako yuta. Adto na ko sa dagat tingto. Aw, dili na jud ko na problema. Sige. Ang problema Sige. Para masulbat ana, pahalag ang yuta na ko nasa sapa. Oo, kana naramday na. Nya, ang upat na to ka mga bata. Ato dungaon. Unfair. Ano kayong alkansi ka? O sige. Sige, kato si Tisoy o si Tisay. Ako ato. Angkon pag sa dili iyahang anak. Si Tisay o si Tisay pa.
Hoy, araw masayod kanyor. Kung wala pa ko tabangin ni pare, kung wala pa ko niya gikamang, di ka kita og liwat, oy! Wa kay liwat atong upat, katong upat, takumpare to tanan, wa kay buha ato, ano lang pangandoy.